Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsoon, padayon tang mag-ampo sa kahusay, kalinaw, pag sinabtanay sa katawhan sa tibok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod. Padayon sa natong iampo nga mahatagan og mga grasya ang atong mga benefactors and donors nga nagsigi og hatag og hinabang an hinato, labi na ang namalit sa atong mga slots karon. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Dios nga makagagahom tungod sa mga buhat sa penitensya nga makapadangat kanamo sa pasaylo, himua nga maandam kami alang sa Pasko sa pagkabanhaw, inubanan sa kaputli sa among kasing-kasing. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Heneses. Gipangga ni Jacob si Jose labaw sa tanan niyang mga anak, sanglit na tawo man si Jose sa tigulang na si Jacob. Gitahian niya si Jose og taas nga bisti nga binuktunan. Og sa nakita sa iyang mga igsuon nga gipangga sa ilang amahan si Jose labaw kanila, naglagot sila kaniya og masuk-anon kanunay ang ilang sinultihan kaniya. Usa ka adlaw ni Ana, miadto sa Sikem ang mga igsuon ni Jose aron pagpasibsib sa kahayupan sa ilang amahan. Miingon si Jacob kang Jose, "Tua sa Sikem ang imong mga igsuon aron pagpasibsib sa atong kahayupan. Pangandam kay paapason ko ikaw kanila." Si Jose mitubag, "Andam ako." Ang tao miingon, "Wala na sila dinhi. Nadungog ko nga miingon sila nga muadto sila sa dutan." Busa miapa si Jose kanila ug nakaplagan niya sila didto sa dutan. Layo pa gani siya, nakakita na kaniya ang iyang mga igsuon. Sa wala pa siya mahiabot kanila, naglaraw sila kung unsay ilang angay buhaton kaniya. Nakahukom sila nga patyon siya, nag-inanay sila, "Ani ana ang tigdamgo. Karon patyon ta siya ug itambog ta ang iyang lawas sa usa sa mga atabay ug miingon kita nga gitukob siya ihalas nga mananap. Tan-awon ta kung matuman ba ang iyang mga damgo." Nakabati si Ruben sa ilang gipanagsultihan ug gipaningkamutan niya pagluwas si Jose. Siya miingon, "Dili nato siya patyon. Ihulog lamang siya dinhi nining atabay sa kamingawan, apan ayo siya ninyog dagmali." Gisulti kini ni Ruben kay naghunahuna man siya sa pagluwas kang Jose aron iyang dadun balik sa ilang amahan. Sa pag-abot ni Jose nga sa iyang mga igsuon, gihukas nila ang taas niyang bisti nga binuktunan. Unya gidala nila siya ngadto sa atabay nga walay tubig o gihulog siya didto. Unya samtang nangaon sila, nakita nilang usa ka panon sa mga Ismailita gikan sa Galaad. Nagbaguod ang ilang mga kamilyo sa karga nga mga salong ug mga pahumot nga ilang dadon ngadto sa Ehipto. Mingon si Judas sa iyang mga igsuon, "Unsa may makuha nato kung patyon ta nga ato igsuon
ug ililong ang iyang kamatayon. Maayo pag ibaligya ta siya sa mga Ismailita. Sa ingon niini dili kita makapasakit kaniya. Hinumduman ta nga ato siyang igsuon ug kaputol tag tinaig. Miuyon niini iyang mga igsuon. Ug sa pag-agi sa mga negosyante nga taga Midian, gikuha nila si Jose sa atabay ug gibaligya og kawhaan kabuok sa lapi ngadto sa mga Ismailita nga nagdala kaniya ngadto sa Ehipto. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Hinumdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa Ginoo. Hinumdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa Ginoo. Sa pagpakanaog sa Ginoo sa usa ka gutom nganhi sa yuta ug sa paglaglag sa mga tanom nga nagbuhi kanila. Iyang gipadala ang usa ka tawo una kanila. Si Jose nga gibaligya ingog usa ka ulipon. Hinumdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa Ginoo. Ila siyang gikargahan ug mga gapus ug gipusasan ug mga kadina hangtod nga ang iyang panag-an natuman ug ang pulong sa Ginoo nagpakita sa iyang kamatinud-anon. Hinumdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa Ginoo. Gipatawag siya sa hari o gibuhian ang magmamando sa katawhan mipalingkawas kaniya. Gihimo siya nga galon sa iyang balay ug magmamando sa tanan niyang mga katigayunan. Hinumdumi ang mga katingalahan nga gihimo sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nga naausa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mayaon ikaw o Si Jesus miingon ngadto sa mga labawng pari
ug sa mga kadagkuan sa katawhan. Pamati kamo og laing sambingay. May usa ka tawo nga yutaan nga nagtanom og mga paras. Gikural niya kini og gikalutag lungag nga kasudlan sa giliok nga ubas ug nagtukod siya bantayan. Unya gipasaupan niya ang iyang parasan ug milangyaw siya. Sa ting pamupo na sa mga ubas, gipadala niya ang iyang mga ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gidakop sa mga saop ang mga ulipon, gibunalan nila ang usa ug ang usa ilang gipatay ug ang lain pagayod ilang gibato. Unya gipadala pagayod niya ang laing mga ulipon nga labaw pa kadaghan kaysa unang gipadala ug mao gihapon ang gibuhat sa mga saop kanila. Sa katapusan gipadala niya ang iyang anak. Miingon siya, sa walay duha-duha tahuron gayud nila ang akong anak. Apan sa dihang nakita sa mga saop ang anak, nag-ingnanay sila. Ania ang anak sa tag-iya, tana patyon ta siya ug maato na ang parasan. Busa siya ilang gidakop, gitaral ngadto sa gawas sa parasan ug gipatay. Karon inigabot sa tag-iya unsa may iyang buhaton sa mga saop, nangutana si Jesus. Sila mitubag, sa walay duha-duha patyo niya kadtong mga taong dautan ug pasaupan niya ang parasan ug laing mga tao nga makahatag kaniya sa iyang bahin sa abot sa hustong panahon. Si Jesus miingon kanila, wala ba kamo makabasa sa giingon sa kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan, nahimo hinuong bato nga labing importante. Buhat kini sa Ginoo ug kahibulungan gayod kini. Ug midugang si Jesus, busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios kuhaon gikan kaninyo ug ihatag ngadto sa mga tao nga makahatag og maayong mga bunga. Nakabati ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga Pariseo sa mga sambingay ni Jesus ug nakasabot sila nga nagsulti siya mahitungod kanila, busa naninguha sila pagdakop kaniya. Apan nahadlok sila sa mga tao nga miila kang Jesus nga usa ka propeta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Dinhi sa kalibutan, ang magsunod sa Ginoo maogyoy daog-daogon, maoy patyon. Kamo, nagsunod mo sa Ginoo? Ha? Why siguro no? Kaya nga naman, mulikay ganita ning daog-daogon ta, isalikway. Sama aning nahitabo sa unang pagbasa ba si Jose. Daog-daog siya sa iyang mga igsuon niya, gibaligya siya isip ulipon ngadto sa laing nasod. Salikway gyud niya gipatuo nga patay or gipatay sa mga mananap. Gipatuo nila ngadto silang amahan. Si Jesus pod nangigsuo nato, mura siya gikan sa langit, gisugo sa amahan nga apasa tong imong mga igsuon tuas kalibutan kay muragwa naman to sila ayo. Kay daghan naman kay tagsala ni apas diri si Jesus nakigkuyog. Ato sang gipatay. Kamo, musugot mo nga mao ni ang atong misyon sa kalibutan nga daog-daogon ta, nya patyon pagid ta. Sugot mo ana dili.
Kinsay mo sugot, tasang kamot. Ay nalamog panimba. Mauna, si Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, tanan yung mga santos. Pulos gyud ni agi ni ining isalikway, daog-daogon, butang-butangag storya. Nya kining maong sitwasyon diin sakit dawaton, diin uwaw nga dawaton, makapaguol o makapawagtang sa atong paglaom, maoni ang gipasabot or usas gipasabot kay daghan manig meaning kaning giingon ni Kristo, ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay way kapuslanan nahimo hinuong bato nga labing importante. Kana bitang isalikway na ta paglipay kay ang Ginoo muhimo nimo nga labing importanteng bato or tao sa kalibutan ug didto sa langit. Ikaw asawa, isalikway ka sa imong bana, paglipay ngano man mahimo kang labing pinasidunggang asawa dinhis kalibutan ug didto sa langit. Tinuod dili. Sa dihang si Ninoy Aquino gipusil at tubangan sa daghang tao o gibiyaan nga naghapa dito sa tarmac sa airport, nakahatag siya importante kaayo nga dungog sa iyang pamilya nila ni Anhing Cory Aquino o ni Anhing Pinoy nga gani may resulta nga na-elected pagka-president kining duha. Nga naman tungod atong gipatay si Ninoy. Di mo to. Wa mo kakita sa kuan hitabo. Sa dihang gisalikway si Jose Rizal og baril siya, gipusil siya dito, gi-execute siya sa Lunita. Sa mga tao nga ming salikway niya, isip way kapuslanan sa Pilipinas. Karon dako na kay siya ditong monumento na pagigabantay kanunay. Nako sa una hinoong gipusil way gabantay. Karon hinoon na kana na lang monumento mo gibutang na magsigbantay ngon ana di na gyud maglihok bisag perting inita. Bantayan na no nila nga wa na hinoon di na na mapusil kay simento na lang. Bantayan naman hinoon pero tungod na sa iyang kaimportante nga nahimo dahil siyang atong national hero. Pero wa pa to siya pusila, wa pa to siya gi-execute, dito may nato. Hindi gyapon mo makanbing. Mauna ang punto ni Kristo sa atong kaugalingon ba isip iya mga sumusunod, naa na gani kay mga kasakit, naa na gani kay mga gitawag og pait og lisod nga kahimtang nga halos ikamatay nato, ayaw gyud pangutana, Lord ngano man ni ing nahinoon, salamat Ginoo kani mahimo na sad ko aning importanteng bato. Di ba? Wala man mo gaduda sa akong kuan. Ako naka-eksperyensya sa kuana sa daghang higayon. Dihay kausa nga pagsugod na kog organize sa among mga batan-on dito sa among lugar sa Kahugan, ang ni-react yun og nasuko kaayo gani, giwarningan pa ko nga kung ako yung padayonon ilag yung kong patyon tungod sa akong gibuhat nga gi-organize na ko mga batan-on nya atong panahon na kuan pa ko si Kanyar College nya praktisang pobriha say ayo nya panahon sa to nga kusog kay NPA o kaning mga military nga gubat na kunay magpundok-pundok usahay strappingon sa mga military o kaha pamatyon sa mga NPA mutong kuyawan sila atong akong gibuhat kay nagtukod pa jud kog organisasyon sa panahon mga 1984-85 nga init jud kayo tong panahon na mo panahon na club rally pinatyanes NPA mga Sparrow unit lapatay
strappingon sa mga PC, mga army ang kanang naay magpundok-pundok nga dunan labi yung bukid nya Guadalupe abot ko to dinis inyo, di ba? Inambusay mga ito diha taga dito sa to sa among uban nato atong panahon na ngilog yun itong ila kong sa likway gihulga-hulga nya niingon dahil ko sa kong kaugalingon bisag ako na lang usa mamiya ning akong mga kauban kay namiya amtong uban kay gipang pugna na mas mga ginikanan mismo akong mga iyaan akong ginikanan mo ingo naman akong hunungan na kay wa gid nay kapuslanan imong gibuhat ana ako yung gipadayon iyo ko padayon jud ko bahalag ako rang usa bahalag mamatay ko ani padayonon ko ni ato gikan atong mga November 1984 hangtod karon gapadayon ko anang maong kausa tanawa karon pila ka tuig nang milabay 1984 hangtod karon pila na nakatuig di magi mo ka maumuy ha pila ka tuig na 38 butang ta lang padong na mo 38 ka tuig 38 ba lagi kay 22 plus 16 di kuan mo 38 na 38 pa lang ka tuig buhi pa ko karon nakita na nato nga mapuslanon day kitong akong gibuhat atong panahon na wa gyud kauyon ang akong mga uyuan akong mga iyaan didto akong mga silingan wa gyud kauyon na ila jud kong gisalikway pag abot pagid nako sa simbahan kay gidanan nako sila isip choir pagka 1985 hangyo na mi ditong matagaan mig oras nga mukanta automatic kiming gisalikway dili mo pwede diri kay magsinilas raman mo nya bati pa jud kay mog tingog naong pagid namo bati kay tanan kay nangasunog sa init dito sa bukid dito may gibutang sa Langob sa Guadalupe kay kanang Langob sa Guadalupe una mingaw man kay na diha nga namnay misa kada hapon sa Domingo kami mo gipakanta dito suot atong kakahuyan ngayan man sa may butang to kay mura may mga unggoy ug naong to dito mga duha ka tuig mi dito nga kadto ra gyud among assignment di gimi kakanta dito suod sa simbahan kay hilas kay mi tan-awon suod simbahan na karon katong choir na akong gitukod maunay lead choir sa tibuok simbahan sugod pa atong 1989 maunay lead choir hangtod karon diha sa Parokyas Guadalupe di napuslano na pero sinalikway na sa una pero ni padayon lang padayon dinhi sa ato dinhi sa parokya gisalikway man sad ko di ba dinhi i-post man gyud ko sa Facebook sig salikway hingwarta nga pare niingon sa ko sus maura ni gyapon sa una sige salikway mo diha di ba pakita nako ninyo nga kining inyong gisalikway mao ni inyong dangpanan da igo bitas bagyong Odette da hangyo lagi di bitaw di lang to Odette hangtod karon di ba nya mo na mahimong mapuslanon ang atong kinabuhi basta mudawata nga kita isalikway kanabang tawgo na tagbatong way kapuslanan mabta ni kaning mga asawa or mga bana nga mobuwag sa ilang kapikas nga gipakaslan nya ilang buwagan ilang biyaan kay wa na siya kakitag value sa iyang kinabuhi kay gibaliwa na siya sa iyang asawa or gibaliwa na siya sa iyang bana wa nay kapuslanan ang pagpuyo dinhi kay wa na ko tagaig importansya please wake up mauna ng panahon nga mahimo kang labing importante diha sa imong pamilya. Mauna ng panahon nga ikaw ang labing importanteng tao alang sa kaluwasan anang imong pamilya. Dili sa kalaglagan anang imong pamilya. Sige lang, ibaliwa ka, kulatahon pagyud ka, sige lang. Ingka di binuang man pader. Mauna ang paagi sa Ginoo dili matugkad. Muna ang atong tubag sa Salmo. Unsay tubag nato sa Salmo? Wa magi mo maminaw hinomdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa Ginoo kanus aman ang Ginoo mohimong katingalahan kanang mahangangata nga murag di ta ka tuo
Kung iyang ninduton ang labing batik nga gitan-aw natong labing batik sa kalibutan, iyang ninduton. Kung iyang himuon nga gamhanan ang tao nga gilabay dito sa atabay nga mao si Jose, nga pag-abot sa saktong panahon, si Jose maunay gobernador sa Ehipto, next in rank sa hari sa Ehipto. Ang linabay o gibaligya isip ulipon nahimong labing dakong tao sa nasod nga gamhanan kaayo atong panahona, ang Ehipto. Nang kana si Jesus nga atong gibitay sa krus nahimo na karong King of Kings and Lord of Lords. Mao na mahanganga kita. Mao na kamong mga sinalikway paglipay. Taman, lingi ako na imong tupad. Ingna tuo ka ng gisulting pader. Sige, ina. Sige na. Ina mo tuo ka. Ina mo tuo gani. Ina, congratulations. O na, importante ni itudlo ni nganha sa atong mga kabataan. Itudlo ni nganha sa mga kabatanunan. Kay karon kanang TikTok, kanang selfie, kanang kagusto ginatong daghang mulike nato. Nga dili ta i-reject kana yung daghan yung mo view kana yung mo viral yung ka ana mangguta mo pakpak ana ngilngiga ang tinala mo ingon sila nako padir viral na kay ka nako kay bawo pala mo sa akong giagian daghan kay virus akong nagian una pa ko ni viral daghan kay virus diha gani sa seminaryo sa una nga kini ako mga kauban ro mga pari uban diha man na sila seminaryo contemporary man ni akong bana-bana mga 80% or 85% sa akong mga classmates sa una seminaryo against gid nako kana gung magpundok sila mong sagol-sagol ko nila hinay-hinay laglakaw hantod ako na lang sa usa to galingkod to na sa sila gapundok speakers kay di gyud sila ganahan ako kay muyaw-yaw man kus una hangtod karon kusog kuan man ko ila man kong tawag og maumao sa una kana maumao ka kana bang murag kunuhay kog pari bisag dip pari na kakita ko nga di mao ilang gibuhat wa ko kauyon ingon ko brad di ba magpari man ta mao ni atong batasan mao ni atong dadon ngadto sa mga tao di da moy gikinahanglas mga tao ron brad animal tigwangan ni ana kay ako may kinamagwangan nila mga manghod man ako sila tag 12 ka tuig 15 ka tuig mo na ako mga classmate do kay 31 years old nagog ko ni Sood seminaryo mo tunganlan ko nilag tiguang ana ako magyud kinamagwangan didto pag abot sa nako ngadto padako ngadto sa UST didto ko ga theology ako gyapoy kamagwangan gikontrahan gyapon ko sa kadaghanan ana karong pare nako kontrahan yapon ginagmay. Ana. Pero anad naman ko ana. Anad naman ko. Pagsugod pala na kog alagad og simbahan, gisalikway naman ko. Ana. Ginganla naman ko way ayo, dili na maihap. Hasta gani sa akong mga kauban diha sa akong grupo tungod sa akong batasan, gibiyaan ko nila tanan. Mga 1992, gibiyaan ko dito sa simbahan wa nay nitunga nga choir ginganlan pa ko giyawa ginganlan kog mura og kanang Hitler mura og Leon kay istrikto kuno kay ko ana tinuod man sa gyud bati man gyud kay kog batasan nung araw karon di na kay bati pero bati lagyapon pero maka-attract na biyag jutay ning batia di ba halinan mga tag slot gani maligya na may naman kay mo mupalit og slot ana ang kanasang moingon ako, di kong palit anang slot father. Pagbantay, moabot yung panahon, mangandoy jud ka aning paria. Basig mangandoy na lang kas kumangko ani para muhilog nimo, no anak. May pag mopalit kag slot karon kay mahilogan kag dili, langit dayon ka pero basin baya ang imo na lang pangandoyon, ang ana na lang, ana, no? Padil tagay tawag ana sa sinig ana ra ba ning kamutab impas gidayon di sa doy daghan masag naayo gud
Yung siya, pader, bili niya, ni Arin ako, pader, pre-ubere, may pader, nga naman, yung siya nga, ako amang yun, pader, kato akong iyaan, imong gi-pre-uberan, pader, na ayaw, biya, yun, pader, ako, unsam day sakit ni mo, lalagi kong bation, pader, ako, pag human ako blessing ko, salamat kay pader, ha, anak, ako, daghan-daghan, rabag yung namatay sa ako, sa gi-blessingan. Ay kumpiyansa, di ba? Pero ang nindot kita makaamgo nga kung isalikway ta mahimutang labing importante nga bato. Ang una natong martir si San Lorenzo Ruiz gisalikway sadto siya og gipatay. Ang ikaduha natong santos si San Pedro Calungsod gisalikway sadto og gipatay. Pero karon nahimo silang labing importanteng mga tao sa atong simbahan sa tibuok kalibutan. Muna ayaw gyud mo kaguol kun isalikway. Ayaw gyud mo kabalaka kun daog-daogo na mo, kuhaan mo sa tanan. Paglipay kay himuon kas Ginoong labing importante nga bato or tukuranan o sandiganan. Ang atong tawag ana manluluwas. Ang manluluwas dili ginadawaton inigluwas niya. Pero inigabot na sa saktong panahon, anha kita makaingon, salamat sa iyang pag-antos. Ang inahan nga magsigig antos sa iyang anak, aron lang gyud mo pakaon, niya ang anak magsigig hilak, sigig wakli, kay di gyud mo kaon, niya mangita lang gyud paagig antos ang anak. Aw ang inahan, ini kadako anang anaka, moingon gina ang mama, sus, o gwapa ni nako antosi patay ning bata, di man mukaon. Anak, kay gato o mang anak nakatong ihungnit sa iyang mama, wa siya kauyon, mulingo, lakaw, dagan. Kita mag-observe man ko anak, pero ako'y asawa ha, mag-observe lang ko. Mga bata ba, wakli, dagan to, gukoron sa mama, siging kumot, anang bagang, adyan na dahi, sige, duwa naman dito, daga naman dito, ato na sa mama, haron yun makakaon. Ano? Ikadako kusuga mo tubag. Sakti lang. Luwas naman na. Patubag gala na. Sa sunod, mamatay raman sana siya. Ay apan hinumdumi nga ugwa pa na nimo gukod-gukura o pa na nimo pakan adi gina mabuhi. Di ba? So ang imong pag-antos, mo nakapahimo ana niyang buhi. Nya kusog naman kay mo tubag. Aing na dayon, salamat Ginoo. Wapanin ako pakanawa gid untay mo tubag-tubag nako karon. Di ba? Kanindot ana, di ka ganahan nga makatubag pa na nimo, makasinghag pa na nimo, kanindot ana. Nga naman, gisalikway na sad kaniya. Nasa kay laing umaabot nga kanindot sa kinabuhi. Mo na siya produkto sa mga sinalikway, mahimong magtutukod. Mauni ang katingalahang buhat sa Ginoo. Mauni ang atong Ginoo dinhis kalibutan. Pero inig final na dito sa langit, awa na mo sa likway nato dito forever na to. Dinhi lumalabay ra man ning isa likway ta. Pero tuay permanente nga kitang tanan mahimo na giyong kabahin sa iyang lawas ug mauna ang langit. Katoy importante. Gamay raman kay ni dinhi, kadiyot raman kay ta dinhi. Gi manindog na ta. Mga igsuon, sa tumang pagpaubos ato karong ipadangat ngadto sa Dios ang atong mga pagampo o mapaubsanon kitang muingon, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa simbahan sa Dios, nga sa kanunay iyang hihusahon ang nagkatibulaag niyang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga namunuan sa atong nasod, nga ilang ipatigbabaw ang kaangayan, ilabi na ngadto sa mga nanginahanglan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang ni adtong nag-antos sa nagkalanlaing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o gubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo.
Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanang nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuog, paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Tungga kami, Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga taganunta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya silang kinabuhi, malikay sila sa makadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa tanang mibiya na niining kalibutan, nga mabanhaw na sila uban kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Langit tong Amahan, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, aron pagsaulog niining mga misteryo, himua nga sa paagi nga angay, mag-una unta sa imong mga alagad ang imong kaluoy ug mag-agak kanamo pinaagi sa matarong nga kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasa kami. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nalibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason, ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluy-on og kaayo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan.
kay ko nang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami sa Kanya. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako amay ng kalawat sa imo, abali ko mo lamang kung maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Magampo kita. O Ginoo, humanamo madawat ang pasalig sa kaluwasan, himua nga maglakat kami sumala sa angay, ug moabot gayud kami nganha sa katumanan niini. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon, nga mahimot ang mga importanteng tao sa kalibutan. Sa may atong buhaton, mudawat lang gid ta nga isalikway ta. Gani ato nang hunahunaon kanunay isalikway na gani ta, mao na nang panahona nga himuon dayon tas Ginoo nga labing importanteng tao. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan.
ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat